Sumunang Christian, careful gyud ta sa atuang pagka Kristohanon. Dapat dili ta compromise ng Kristohanon. Dapat adunay gyud tay integrity. Ug kaning integrity makita nimo ni sa kinabuhi ni Daniel. Si Daniel wala gyud pag-compromise. Bisan pa og gibaharan siya nga itambog sa langob sa leon, but nakita nimo nga ni stand gyud si Daniel ug katong tulon niya ka higala nga si Misak, Sadrak, Abednego. Makita nimo diha sa ilang mga kinabuhi nga ni stand firm gid sila sa ilang faith, sa ilang pag-alagad sa Ginoo, nga bisan og dunay hagit sa kinabuhi wala gyud sila mo kompromiso sa ilang nakatunan o sa ilang kanabang baruganan sa isip Kristohanon. So manang karon daghang Christian nga di gyud kabarog, gamay lang kayong agda sa mga barkada